Dili, pre! Saan hangarin, huwag kang magpakapante na palagi kang ligtas. Abante para umatake, bawal lang iyake. Teka man. Ako nakalimutan. Sige, nakalimutan. Yati, niya nabisa kung saan i-check ba? Yati ay. Saan ang puno nalimutan? Lagi nakalimot jud ko pre, kadali lang jud. Pan ba, snack bang palit sa snack. Grabe, gining bataan ni puro. Matabay. Dali yan, magpalibil ka ba? Balik lagi kita yun. Apas ah. Oh, mapaso niya na. Makulihan kita sa unit. Ay, kung yung biya pa. Ulatan jud Pagyan niya kay party ba? Oh, balik ko. Ano na? Kulihan ta ba? Simple ko ah. Pintahan mo guys mo call. Ganyan sa ng Pinas, ang Pinas. Alamin ng talino at di abilidad. Ako'y manatagan ng dibdib at ng mentalidad. Hindi lang basta laro, madadama sa kalidad. Na ang Ran Pinas ay pantakas din sa realidad. Bawat mamaway may kanya-kanyang ginagampanan. Kaya't kung mahina loob mo, bawal ka sa harapan. Madami ditong sasawsaw, tatagan mo ang loob, tuloy pa. Ikaw. Gagi. Sige, patuyok. Pila yung sister mo? 15. Nanundog mo Galing. Pabait-bait mo ka. Junix de la Cruz mo to. Ni bataan ni. Iwasa, Junix eh, tirador kay mga chika ba? Kanino? Transferi kita target. Tara, tundo na to daw. Tara. Hoy, Junix! Uy, saan? Bataan eh. Kasi kalasan ka ba? Saan na mga kailan ng mga chika? Mga transfer, ikaw ba natin sa grupo good sa PE ba? Sayaw-sayaw. Ruth og Mari. Tirada na ba? Gitradahan mo ni girls. Amping girls. Di ba wala? Nagdula lang. Na, sabot-sabot lang may ginagmay god. Sure na mo ha. Bro, time's up par. Saan di manguyab par? Umiyag. Kagusto ni sa katong partner na ko na sa kuwan ba? Princess makatigbak. Wow, may sakto na tayo itong palibil na to eh. Ito ay na extend. Yun ang mas sino sakto na to. Pila na itong oras to. Anong isa oh? Pre! Tara, sulod na ta. Sulit na mga human na may ay. Wala ko niya may palibil na unsa day ka. Junix. Kunang irito ko atong kuha na tuwi kitong transferin na to nga classmate ba? Kung kauban mo sa report ba? Ano ko, ako pasilang kaning na yan ang magkadali kay ba? Ay, si Princess di makatigbak? Oo, walop kay to eh. Irito ko to be. O sige, balakad ka to. Sige ha, bantay ka ha. Lagi, bahala ni mga to. Par, paminaw ni mo par na ko pag-asa to. Pag-asa. Para sa kuha, ang pagpanguyab manggod. Ayaw hunahunaan ang ginahunaan niya. Ayaw hunahunaan ang mga gusto niya sa lalaki ba? Kanang ipakita lang gud nga sincero ka. Nga maayo imong tumong siya ba? Ug mapakita man gud nimo na posible gustuhon man gud ka sa tao ba? Tao no? Oh, apili super one said na. To, ano kay karaan nakayo ning pakboy sa tungkuan, eskwelahan. Takas ng loob lang gino. Gani no. Oh, naa naman ni si Princess makatigbak ko. Bye, alibay. Ano ko, ako pasilang kaning na yan ang magkadali kay ba? Ano ko, Audrey Kalingkod. Basta dili diha bay, diri Princess. Toyok. Princess. Diri bay. Da bay. Uy, bay, ihatod ko niya ba? Para siguro ni Agi. tuloy sa arangkada hanggang sa mag-umaga kasama ang barkada, madami man ang manira at lamunin na tiket. Uy, Princess makatigbak, napalagi ka. Siyempre, wala pa ko naman ato reporting. Nga, okay na ka. Nakapalibin na ka sa karapin mo sa Ran. Yo. Naanto sa mo nga biyaan ko. Sorry, good Princess makatigbak. Kaningani na lang, aron makabawi ko sa imo ha. Hatod na lang tiya pa uli sa inyo ha. Atod? Sure ka?
Lagi unya, musugot man ka sa dili. Sukad karon, amigo na ta. Bye na itawagan na to ha. Bye. Sige, Junix. Bye. Sorry, good. Lagi, bye. Ay, pasensya kay Baya kay naman gun milakaw. Ah, sige, anin na lang. Bato-bato pick na lang punta. Kung madawag ko, ihatod ko na mo. Pag dili, next time na lang. Sige, sige. Bato, pick. Oh, wala. Hindi. Ako lang ato na ni par. Wala pa di ka ng Ay, na ano po din natapok ang grupo ni Junix de la Cruz oh. Palit sa kong snack, kantin. Balik Sige. ako. Balik ka. Balik ka. Dagan na ha. Oh, apili mi. Nana pa rin presidente na to nga maldito nga upa oh. Gani. Sip-sip ra ba kay na. Individual lang reporting yun ni ma'am. Plus gawa ni Pres. Uy, individual na day ang reporting. Ano si Madam? Individual na yun ni ma'am. Ate mo jud tong itutsaran si ma'am ba? Wala wala oy. Ang yuwa dito nga bayper. Ang yuwa si ma'am nga. By fair, By gusto fair, di ba? By fair. Individual. Ay magpalagra kay ingon ni ma'am individual na. Adto na ko kay pangitaon akong ubang grupo. Kami na biya tanong ko ba ni Ruth Eh, ano ba ni Princess Tana? Siya ma'am. Ra. Na, individual na daw reporting oy. Ingon ang presidente. Laging presidente direct. Sana pa nagkuningon na nakamamba nga individual. Okay, sip-sip ya kay to. So man ito dito kapalibel sa pinasan ni Ron. Ana yun. Isa-isa pa yun, mag-research na ng yutan eh. Sige, sige, pasin na po mi. Ram, Tara, Ruth, mari. Tim, pawa tayo, bida-bida. Kamay na ako, pulas ko lagi ah. Ako nagaan Silang yun yung bayan ang magkadali kay kaba Ano ko, ako nagaan Silang yun yung bayan ang magkadali kay kaba Ano ko, ako nagaan Let's go. Oh. Wednesday, mari karon no. Okay, wata na uniform no. Uy, ayaw mo pabadlong ha. Alam mo, gani. Uy, guys. Ay. Hapit na bito itong kuan. Deadline sa dance project ay kisay leader na to ato. Skintoy ba yato? Kintoy. Diba siya? Ikaw nagani ito no. Since katong elementary ko, dance Oh. man ko. Oh, awa mga galawan. Bagay na kayo kamalik. Intro. Sige daw. One, two. Oh, si Kintoy na muli leader ato. Okay na. Okay na. Okay na leader. ang Okay, para sa to sa Tayo iyo. ito. Pero time sa guys, sa reporting ba, nakapili na mong topic niyo? Topic. Topic. Ako kay about family. Gabo mo ng family kay ba? about history. Nya ang ako ang nanunaan pod kay about environment ako topic. Kiyawa sa inyo na ako kay siyempre kabalo makailan mo sa kuha about food. Matik Healthy foods ba? Matik. mga pagkaon ba. Ako medyo lahi ni. Paranormal activities. The word yawa yung mga yawa noy. Hadlok May para sa Yung mga sa Princess Market di ba? Ako kay about friendship. Imo John, ikaw sa man. Ako kay kanang gugma. Wala Love ba? Jonix expert kasi mga anak. Ay sa pre. Unsa di kailangan buhaton para sugton sa gipanguyaban Nan pod ning isa. Na, kuya po ka mga tana. Gusto kay ka magpadungog ba? Hatod na lang di pa uli sa inyo ha. Pre! Gabi. Search itong farm so. Kaya ni mo yung kating baka kaganina. Sige, kating kabalo baya mo nga officer ko sa eskwelahan. Pabida-bida mong gud-gagod Si pabida-bida nga. Sip ka ba? Di ba si Junix man to tong na sugatan? Wala ito ni sabay sa tuwaron. Kasagdir to basta kay kita bago ta muli sa itong mga balay palibil sa ta. Yati, giagbayan lagi ito niyang walop nga transfer eh. Asa mo ka bataoy dagan mo ipangutan na. Wala ta ba? Tara. Ako nang birthday na. Dati lumiya sa tong game mo eh. Ako na akong level ba niya. Pasin na tayo. Pasin ako pa sa hot cake dito. Palit ka hot cake dire ako. Sige. Pasin ako paps. Sige. Yati, iti atong princess makatigbak eh. Purmahan ko to bay. Princess! Dapat na yan! Ayaw dapat si princess dapat ra. Kambyo. Balin! Ang gabi gipalakas ka na mo no. Payo maduduog no. Mga padungog mo tana ba? Bitaw sabi sa bar para makabalo ba unsa may iskuan ani daw. Kanang ani ha, sige atagan ti kag tip ha. Yan ang mga gusto ni Princess makatigbak. Gusto na siya mga siaw kanang kusog manungog ba? Kanang dili turpi ba? Ano na mga gusto ni Jesus? Uwa na kaya na ako na pattern ni Princess makatigbak eh. Muna ako ako ro. Ay, muna naman sa inyong kuan. Report. Naka-prepare na mo kay atong kuan, magkuanta karon rehearsal. Tanawan ko na to yung report kung sweeto na ba mo ana.
Kay isip presidente ninyo, concern ako. Bot-bot ni mo. Mantay ra na. Panahon lagi ba? Parang non bida ba? Bida-bida kayo. History. It's all about the past. Punitin ang sedula. Family. Always remember that family is love. Environment is maglabay og basura bisag asa. Oh guys, my report is about food. You know what? And always remember that, guys, is good food, good life. Palakpak guys. Palakpak mo guys. Palakpak, Kaya kuya. report no. Sabi na, next na po, next. Lukon topic mo tao. Kulba ba kulba. Paranormal activity. Paranormal activity. Masan ba naman siguro na. Kung nahadlok ka, you scared. Friendship. Friendship is the hardest thing to explain in the world. And from the word friend, it is a person that you can rely on, a person that you can trust, and a person that you can love. And friendship is about understanding and not an agreement. And also, through friendship, we can experience a lot of memories together with our friends and our loved ones. And that's all. Karalagaw na ko lagi, gusto ko nga makauban ka. Tama gyuray tao ako kadahong, gumawang gahagong, di mo rin padulong. Hara iya daw nga lugot. Dako kay ko kalipay, ni mo ko napahingon. Tanan akong kabuang, ikaw ragay nagkapakusog. Gabi ka kusog, pitik ni nga akong kasing-kasing, ikaw ragay urang sulod. Princess Makatigbak. Come on. Kanang pwede kita na. Ha? Sama na ko niya. Na-appreciate na ako imong pagkagusto sa kuha. Pero, amigo lang gid akong pagtanaw sa imo. Nanakailayan na gusto ano. Basa po ni mo, oy. Grabe, maldita po doy gi. Agbayan kay tika bisig biron kag kalit sa mga maldito sa kilid-kilid ba. Dagan may maldito da sa na ano. Sige na lang, bato-patubik lang ta pag madaog ka, pag-agbay ka sa kapag mapildi ka, wala. Sige, bato-bato pick. Sige. Di mahilo na, basta di ka makita. Dili man jud ka mawala. Ani Pero dili na pwede. ako una-una. Bisa na sa kumudong, ikaw akong ubanon. Kay kung wakas kiliran, di man jud ko mahimot to. Di mahilo na, basta di ka makita. Dili man jud ka mawala. Ani ako una-una. Bisa na sa She loves me. She loves me not. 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 She loves me. Paps, Oy, Junix. paploy murag. Nako ingon sa mga bay. Unsa man na? Unsa man na? Unsa man istoryahan? Glas gawa ni ay paminaw na ako. Nakagusto sa kong princess Makatigbak bay pero di paraya lang ko kay ikaw may una nakaingon good. Na, usaon man na to ni Rod. Mapriyas man tan duwa day na feeling siya day. Ipagi na siguro na to nigkuan ni. Duwil sa Pinas. Duel sa Pinas. Oh, kung kinsa ang mapildi, siya ang mudistansya kang Princess Makatigbak, pero kung kinsa ang mudaog, siya ang mupurma. Unsa man deal? Sige deal.
Yeah. Kevin D, yeah. Guys, ang gipili nga topic kay gugma or love. Napili na ako ni nga topic kay sa paminaw nako gibuhi ta ning kalibutan na aron mahigugma ug mahigugma. Higugma na tong pamilya kani mga classmate, mga tawo nga nagpalibot sa tuwa ug bisan pa sa mga tawo nga wala pa nato nakaila. Grabe kadako ang gugma. Grabe ka unexpected ba nga bisan kanusa o bisan kinsa pwede maigan ba. Pero sa edad nato karon mas maayo nga higugmaon nato ang mga tawo nga pirmi natong makauban. Kanang atong pamilya o amigo nga nasa tong kiliran. Usahay sad ang pagigugma. Kung tahay, kusgan ka. Pero sa tinuod ay huyang ka. Kung tahay, isog ka. Pero sa tinuod ay talawan ka. Pero nabuhat ra pud nimo na kay dili nimo maingon ug mapakita imong tinuod nga gibati ba. Nga nakagusto na day ka sa iya ha. Pero ipili lang nimo nga itandi-tandi siya. Ipagtulakan sa uban ba kay mahadlo ka nga maguban yung panagamigo maong ni paraya na lang ka. Pero para sa kuha, ang pagigugma kinahanglan man sa sakripisyo. Aron may bala nimo para sa imo bang sa katao. Ani juday ni no? Paminaw na ako, mauna ni akong sakripisyo. Kani gud mo atubang sa inyo. Grabe ka ulaw. Hadlok, kulba, makaluya ug makatorpe. Panahon na siguro aron atubangon na akong kahadlok ug panggunitan ug himong kusog ang akong kagulba ba aron mapaibalo na ako sa inyo ha ug maingon na ako sa imo ha nga gigugma ta ka bay. Bye. Sige, ani na lang. Patuba topic na lang sad ta. Ug madaog ka, buat pasabot na ako'y chance sa imo ha. Ug mapildi ka, meaning wala jud ko'y pag-asa sa imo ha. Hoy, may tayong mga bagsak mo!